Sa ito pa, ang iglesia, iyahadi ay panimalay. Kasi may nagdumala sa maong panimalay. Pero anong Christians? Pero, di mo ito siya makita. Kung agabutang siya o piniyalan. Steward. Manang Tito Onos. Kaya mo pismo, ingon nga piniyalan sa Diyos, ilhangan Yan lang. Ang obispo, yung piniyalan sa Diyos, siya mo ay mohimo sa buluhaton sa panimalay. Ang piniyalan mo ay modumala. Kasi may piniyalan. Mga ansyano. Diba? Usa naa sa inyo ang responsibilidad alang sa pagpadayon sa pamatigayon sa Diyos diha sa iglesia. Amen? Okay na mo na? Ayun, hatag atong dili. Wala piyali. Karon. Unsa man ang pamatigayon sa Diyos? Isoon. Pagdala sa tanang mga tao diha sa kaluwasan. Ang unang Timoteo 2:4, tinguha sa Dios nga ang tanang tao mamaluwas. Amen? Amen. So, ang piniyalan, naagyod kanunay siyang kasi nga maluwas ang mga tao sa may lambaton aron maluwas mga tao. Ha? Magwali. Kayo magwali, walay maluwas. Di ba? O walay magwali, walay makadungog sa bulog. O walay makadungog ito, naay maluwas. Manang buhat 2:47. Adlaw-adlaw, gidugang ang mga linuwas. Ano naman to? Adlaw-adlaw na sila nagwali sa una. Yan kita karon. Wala kayo sila may gwali. Di mo malalis. Ayaw betul. So, one yun. Lagi, pagtukaw ang mahimong pilihan. Ang pagtukaw ng Ginoo, tahas ng namo ni pagluwas mga tao, nagis pagwali. Kagaay ni kaisog na makawali natin. Imong espiritu, yatag na mo, katong espiritu dilis katalaw. Katong espiritu na sa Timoteo, espiritus kaisog. Para makapabadilyo tas kamatuoran diyan sa atong lungsod. Sa inyo naman po na lungsod. Di naman po mumula pa sa paglungsod, kaya naamay po magwali dito. Kung mato mga isa lang lungsod, trabaho na sa apostol. Dili trabaho sa elders. Pero ang elders kagi, yung mga apostol, doon na yung trabaho. Local o extra, lokal. So, kining pagwali, human mawali. Isa pa? Kung sa giingon sa Mateo 28, 19-20, paliwasan na. Ito lang librihon. Usa, paglakaw ka mo, himuan niyong mga tinunan ang tanang kanasuran. Amen. Sa pagpamautismo kanila, sa ngalan sa Mahal, o sa Anak, sa Espiritu Santo, nga magatudlo kanila sa pagtuman, sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Pagtanawa, ako mag-auban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan kapanahunan. Atong iadkos ang siya, no? Paglakaw ka mo sa tibuok lungsod. Ang lungsod, magayon ko birin sa lungsod naman. Himuan niyong tinunan ang tibuok lungsod. O bautismohin sila sa ngalan sa atong Ginoo. Pila na, hurot niyong pariho. Sunod. Wala pa. O naay mo to, himuon pa rin. Aron, musukot na siya
unsay nakasulat sa Biblia. Unsay gisulti sa atong Ginoo. Ano man, ang usa ka tinunan, human siya motuo, tudluan siya sa pagtuman sa gisulti sa atong Ginoo. Ano man di siya motuman? Udi siya motuman sa gisulti sa Ginoo. Atong basahon, Buhat 3:23. Oh. O ang tanan nga magadumili sa pagpatalingog sa sa maong propeta, Si Jesus na. pagapuuhon gikan sa katawhan. Oh, wala gyapon siya sa church, kaya di siya tuman. Mawala na siya. Manang ingon si Juan sa unang Juan 2:19 na sila may pahawa gikan kanato kay sila di ay dili ato. So kinihawa naman sila, wala na sila paglaom sa ganti. Amen? Hindi po na sila pangasapan. Kaya ano yung problema? Hindi sila totoo. Basta kaya ako sila tutuluan. So, usa na. Pagwali, pagtudlo, pagmapatuto. Kasi, aron, mahibaw sila sa katuyuan sa Diyos sa ilahang kinabuhi. Dili di ay sa'yo. Ang buluhaton. Isip mga pinayalan sa kanialay. Sama so sa kababae nga nang nilhig sa tibuok lungsod. Siligan yun. Kami nagwalay ko dito. Katunga sa barangay. Katunga sa mga barangay ba? Doon naman may 24 ka barangay. Ato sira. Lagi matiwas. Matiwas. Kaya, nagguba na po sa system. Manyawa na po niya. Karon na po may isip dito. Ay may po na mo nabilin mga elders ito. Adi, di mo wali wala ka. Uy, pag-utanon pa lang niya. Wali, liso ito bag. Ito madlok mo pangutan na. Ginawa na may mutubaga na. Sa amulat lang niya. Huwag na akaw niya. Sa amulat pagwali. Sige na bubuglakaw. Hindi ka na bubulat. Hatod ka din. Natakawali. So, hindi niya. Kaya, aron matuman na to ang sugos Ginoo. Muwali Diyos na sa barangay. O wala mo tuo karong panahon na, kanang henerasyon na wala kayo maluwas. Balik sunod sa 30 katuig. Anong 30 man? Kaya ang usa ka henerasyon, balik 30 katuig. Basta pag sunod 30, naana po luwas mo ng Ginoo ito. Siyona, balik na po balik. Ano kaya? Ako magtotoo ko, 36 anyos na mas pagtoo din. Pwede na kung wali ko to. Kaya pagkadangat na ko, wali mo dahil. Sumpot. Asa itong abot? Binuway. Kagawasan. Kudino. Ila sumpa to. Balay-balay. Hindi mo public, balay-balay. Karon kay 36 anyos na ko. Ano lang po? Wali sa mga baryo. Kaya ang unang henerasyon, milabay naman. Katong mga guys sunod. Mga na po ito ay atong target. Mabilik na yung maulda ni Muali. Mga matay na lang atong mapuli. Bansa yun sila. Naaman sila sa patimalan. So, human maluwas, imoong tinunan mo nang nagpatuod sa kasulatan. Dahil tudluan sila nga, kumanong yun ang nasultas sila. Kaya para naman sa ilang kaluhan. So, simple ra pag-feel sa elders na pinigayan sa panimalay pero ang trabaho mo lisod. Kaya pagwali, tatapo, ala, suroy, dito na tawag maatur po na dito. Huwag na ay na bautismuhan. Meeting. Kaya di mamatos, di ko man. Meeting na po. Kagyan kayo. Kaya pamatigan yun. Patubuon man ang lawas ni Kristo. Yan. Nahimo na to, wala pa. Napatay pa kun. Panahon pa sa siya. Nato mga buhat, gawa na to pa mahimo. Itagaan pa ka. Hindi kayo. Hallelujah. Dili kay kamura.
Munang mag-appoint mo og deacons, kay serving once man sila. Na-appoint deacons puno sa Espiritu Santo, buhay po sila. No? Pag-iwan nga, iwali ang barangaya. Ang deacons na mo prepare ka na niya. Sound system, snack, sa maminaw, yan yung talang. Kaya dagahan ng taglang tao na nipagwali. Aron, magkabalo rin ang mga tao. Wala maluwas, problema na. Hindi na ito problema. Kaya ang kalawasan, hatag. Dili tungod sa binatuatan, kundi grasya tungod sa pagtuo. Amen? O na, ngayon sa Mateo 22, daghan ang gitawag. Diyotaira ang napili. Katong gitawag, naluwas to. Pero ang napili sa paghari, diyotaira. Nga naman, di man sila tanan maghimo sa pagtuman sa pulog sa Ginoo. Basta kahimo, ano ba? Manang antipook lokal, tanang mo isuon. Kuyog suwali. Na naman, kung sa'y advantage ng kuyog suwali. Ha? Ang Diyos nasa tagwala, panang sa panagatigom. Diba? Doon kung tulo, kung magtigom na asya tagwala. Kung sa'y saad sa mga bumali. Ako mag-auban ka ninyo. Hangtong sa katapusan ko, magwalay mo tito, lumso, magtuyok ko, ang Ginoo, nagupan niyo, magtuyok. Tuyok rin siya. Ang ka gusto mabulag sa Ginoo, hala, walay, kaya rin doon, tuyok yung upan niyo. Dahil tigom, na ako sa Diyos. Ano po sa Ginoo, pero wala. Di ba ka mabulag sa Ginoo? Pagin nga mga pag-ihilit na sa Ginoo. Tigom, lakaw sa buhat sa Ginoo. Sita ka to, ang Ginoo ko yun. Kaya ingon man siya, nagsaan man siya, siya mag-auban para siya ang ako. Kaya siya mo ay mag-auban. Nakulakaw ka, wala ang Ginoo. Tingnan rin ka, kurang pinag-upis, kulog ako ang ito, mahal na gusto, wala ka maging ka, sabot. Wala man ang Ginoo, kuyog mo. Kaya kuyog manunta siya. Naguna-una naman ka. Huwag ka magulat sa Ginoo, ang pagwali, kinahanglan ang mga elders, mga iyo sa kaluoy dito sa trono sa grasya aron makalawat sila kaluoy o panalangin. Hebrew 1:4.